Hala, naunsa man ni si Sindoy. Gahilak man ron. Naunsa ka Sindoy? Unsa na imong hilak-hilakan dira? Unsa man ni Buknoy, oy. Sakit man akong ngipon, Buknoy. Tabangin taon ko. Maluoy ka. Unsa man atong itambal ani. Nah! Maran! Siyati na tuba doy. Kulang naman siguro nag-shot sa tuba. Buknoy, intaon maluoy ka. Tabangi intaon ko, Buknoy. Unsa man ang tuba, Buknoy. Tambal na. Dili man siguro na tambal, Buknoy. Oy! Buknoy! Pagita-itaw ko tambal, Buknoy. Maluoy ka. Hilom diya doy oy. Ka-OA ra pod nimo. Samok-samok ra ka sa kundula. Pangitae lagi kong tambal, Buknoy. Taon maluoy ka. Unya na taod-taod oy. Mag-tiktok pa ko. Nah! Maran! Mag-study pa biya ko ha. Ayaw na pag-study, Buknoy. Intaon. Basin ma-bright ka. Buknoy. Kita sag tambal, Buknoy. Basin mamatay ko ani, Buknoy. Intaon, Buknoy. Bahalag kag mamatay ka dara oy. Wa ko'y labot. A few moments later. Buknoy! Asa naman yung taong ka, Buknoy? Oy! Ang tambal, noy! Nakakita kag tambal, Buknoy! Dugayan ni mo, Buknoy! Oy! Nagunsa man dahil ka diha, Buknoy! Buknoy! Sa muka dyan na ng tawhanan oy. Wala gapon manihilom. Ganina ro dyan ni siya ba? Saba kayo. Nah! Maran! Unsa, Buknoy? Pagtarong niya, kumuton ko dyan na imong bakbak ron. Mapay sakit kayo niya akong ngipon. Anaon lang ko nimo, ha? Sige, kumuta. Unsa pa man imong gidugayan. Tarong ako, Buknoy, ha? Nah, basin naparuhon ko na imong bakbak ron. Meanwhile, Ayaw mong saba ha. Na ako'y teknik para mohilom. Kani o. Ipaslak na ko ni siya baba. No, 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 no. Ayaw mong saba. Balik na. Kaya ang itira. Oh, di ara. Ano mo tangay ni mo? Oh! He tried it. Oh! Gago!